Kaya, ang mga born again, manawat magkwarta. 10%, dawat at 10%. Tanang membro hatag 10% silang income. Manawat ay sila kwarta, na masuko sila larawan na to, mga pictures tong Ginoo, pictures malabirin. Nga ang ilang kwarta nga na silang bulsa, na silang pitaka, nasa bangko. Ang kwarta na lagi ni mga hitsuras sa mga naong sa mga hero. Nga mudawat ay sila kwarta, na manay larawan. Yung sila larawan, maka-impirno. Mga signs ni gikinahanglan nato. Muna nga maluoy tas mga Katoliko namalin sa laing tinuan tungod din ang mga signs, mga symbols. Masuko silang mangluhod ta. Nya sila magdupa-dupa. Amen. Praise the Lord. Sign magyapon. Muna maluoy